Kini ang kahimtang sa atong panahon karong adlawng Martes, December 22, 2020. Tail end sa frontal system o panagtagbo sa bugnaw ug init nga hangin ang nakaapekto sa eastern section sa Northern Luzon. Samtang ang kanhing bagyong Vicky ganihang kadlawon gi-estimate kinahimutang sa 415 kilometers southwest sa Pag-asa Island, Palawan. Nakini sa tropical depression category din adunay gikusgong hangin 55 kilometers per hour o pag-unos nga moabot og 70 kilometers per hour. Gairo kini sa direksyon na west-southwest sa gipaspason na 20 kilometers per hour. Ug tungod niini, ang Kalayaan Islands makasinati og madag-umong kalangitan inubanan na sa mga katag-katag na pag-ulan, pagpandugdog ug kilat. Samtang ang tibok Visayas, ubang bahin sa Palawan ug Occidental Mindoro, generally fair weather din aduna lang kitay mga panagsang pagpanag-om ug patak-patak lang na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat dala sa ato ang easterlies. Ug so far wala tay laing gi-monitor na low pressure area o bagyo sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Mao ka na nga atong weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat.